Pagmugna sa amahan sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa gugma. Apan tungod sa kahakog sa tao, nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Dios, gipadala ang anak nga nahimong tao, aron hiusahon ang isip sa katawhan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magauyon nga managsoon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magampo kitang tanan sa atong balay, sa tanang mga anak ug ginikanan, nga sama sa pamilya sa Nazaret. Magalagaray ug tanan magminahalay, magkahiusa unta kitang tanan, magauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo.